Karon guys, kita na ko kung silingan guys ba nga nag-ihaw og manok guys. Sumangil ako taglaglaag ngayong gabi guys para malibre sa panihapon guys. Nag-ihaw siya og manok kini. Klaro magini para magini panihapon niyang manok nag-ihaw ba. Snap. Oh, muna siya guys oh. Oh. Di ko ihaw og tag-isa guys, tagduha ginagod. Nihapon ba? Muna ganahan ako silingan guys kay nag-ihaw tagduhaon ba kay para malibre po ng kuan ba. Kini matik ni guys, tirada na to ani. Save ato ang bugas ani sa panihapon ug sudan. Libre naman tas panihapon ani. Mangi na tani palit-palit og kanang asin. Manawag naman ni panihapon oh. Oh. Pero muli sa tagbalay guys kay nahimulbol man di man tabang kay ako man maluto. Uli sa tagbalay di balik na taon na kanang aso-aso na bitong kaldero guys. Aso-aso na kaldero kay hapit man na maluto. Ano ta mabalik? Karon nato sa ning biyaan kay nagimulbol pa man. Tapa may wala pa naluto. Oh. Ibo na mo. Wal. Dili ra mo magaling dito kay luwer man eh. Ini obispo. Abot na lang ko rin dito sa Kaling atay kon. Pila na gutat. sipag ginay. Pila na gutat angat tanan ba? Ay guys, ready na among para halang-halang panihapon guys oh. Salbar gyud panihapon di ba oh. Kini sila guys, mo ni ang mga pensionada diri guys oh. Pensionada. Ito isa pensionado oh. May patong lakalo ko gahapon kay. Ay, buinas na igapon. Dili ang akong gikuyogan. Nang hikis man ako. Hindi interest ano pre. O makabukal. Kulang man. Tara. Bubo na. 2 hours later. Kadali. Ada. Ate ko porto pa betul ko no porto pa. Tukot. Gusto mo? Lipat. Para kulang tulong ako sa tatlo sa ito. Ano? Kaya sa dalawa ay ga tatlo. Ate tatlo.